Maayong gabi. So, aniya kita karon padayon sa pagtuon sa atong pagtuong Katoliko, pagtuo sa atong simbahan. Ang atong pagastoryahan karon mao ang contrition. Kabahin gyapon kini siya sa lecture series sa bahin sa Sacrament of Confession. So ikapila naman ni nga kwan, nga lecture bahin sa confession. Katulo na, no? So gitaguluhan kini, when is sorrow real? Kano sa ang atong pagkasubo, pagmahay sa atong sala, kano sa nato ni matawag nga tinuod? Okay? So meaning migso na di ay dili tinuod nga pagmahay. Example, kita niyo yung picture. Example, kung maglakaw ka sa dalan, makabanggaan ni masangit nimo ang sa katao, no? Magbanggaan na imo, nag-text ka. Tapos moingon tong babae, agay. Ha? Tapos moingon na kag, ay sorry. Gasorry ang imong una-una, pero usahay sa una-una nimo ang imong gisulti sorry, pero sa imong una-una ang gisulti nimo sa imong kasing-kasing, wa manggug kagatanaw asa kagalakaw. Sa usahay, sa una-una na to, danghag mangug ka. Sa atong sulti, sa atong pulong, ay sorry, may agay. Sa atong una-una, may tag, sorry, ay sorry. Pero sa una-una na to, sus, kaarte. Ha? Sa atong baba, lahi. Pero sa atong kasing-kasing, lahi. Usahay, na atay mag-joke, tapos moingon ng atong amigo or amiga, kabalo ka sis, sakitan bi ako sa imong gisultay ganiha. Ngayon kag mao ba, pasensyahan lang gyud ko ha kung nakapasakit ko nimo. Sorry ka sa imong sulti, pero sa imong hunahuna, sus, kasensitive ba nimo? Aragani ito, kagamay rato, sus. Ngayon, ay, sorry lang ha. Pero sa imong kasing-kasing, grabe, sakitan, kagamay rato. No? So, dili igo mga igsoon sa atong pagpangumpisal, nga moingon lang kitag sorry, nga dili apil sa atong kasing-kasing. Kung mo dawat kita sa sakramento sa reconciliation, sacrament of confession, no? Kinahanglan 100% genuine. 100%, no? Kay kung muadto ka sa kumpisalanan, mangayo kag pasaylo sa imong gihimo, nangawat ba ka, nangabit ba ka, nagkorupsyon ba ka, kung sa pagsulod nimo sa pagpangayog pasaylo, pagpangumpisal, dili ka 100% nagmahay, ayaw na lang kanto. Okay? So, gibutang dire, kung muduol kita sa Ginoo sa pagpangayog pasaylo, no? Kinanglan tinuod kitang nagmahay sa atong sala. God will not forgive our sins unless we are truly sorry for our sins. Kung dili kita tinuod nga nagmahay. So, question is, what are the essentials of a genuine act of sorrow? Unsa may kinahanglanon para matawag nato ang atong pagmahay genuine, tinuod, dili fake. So according sa mga theologian sa simbahan, na ay 4
qualities, upat ka quality nga makaingon ka nga ang imong sorrow genuine, madawat sa Dios. Sayon ra kay ni memorize. Okay? Una, the first requirement is our sorry should be interior. Sa sulod. Sa sulod gikan. Dili lang pareha sa ito nakabangga ka, mayingon kag, ay sorry, sa gawas lang. Mayingon kag, Padre, pendisyon niya ako, kaya ako nakasala, nangawat kog manok, makako. Pero dili ka nagmahay. Nangabit ko, nagtanaw kog bold, nangawat ko. Pero igo lang ka ng sulti, pero wala kay pagmahay nini. So dili lang ingon nga, moingon na kag sorry as an act of politeness. Mga kano, murag na habit na nato. But it should be atong we really mean what we say. Kung sa sa Bisaya. Atong nagtinuod yun, no? Ang atong gisulti. Nga sorry yun ka, nagmahay yun ka. Kay imong gipili ang sala, labaw pa sa imong gugma sa Dios. Gilpili nimo ang sala, ang imong kaligayahan, labaw sa Dios. Okay. Kung muingon nga ni maigsoon, nagmahay ka sa imong sala, nagkasubo ka sa imong sala, wala na nagpasabot nga nagsubo ka, maghilak-hilak yun ka. Nga nang nimbaot yun imong balahibo nga kay wala ka nihilak, wala ka nagmahay, no? Dili nagabase ang pagmahay sa sala sa imong emosyon. Okay? Sama sa gugma sa Dios. Ang gugma nato sa Dios dili magbase sa atong emosyon. Magbase kini sa atong kabubuton. Okay. For example, kung ikaw honest gyud nga naningkamot nga determinado ka sa imong hunahuna nga dili na gyud nimo utruhon kanang sala nga imong gikumpisal, kana matawag nga interior ang imuhang sorrow, tinuod, nagmahay ka. Ikaduha, our sorrow must be supernatural. Meaning, ang rason nga nung nagmahay ka sa imong sala. Unsay rason? Dapat supernatural. Langit nun. Dili yutan-on. Langit nun nga rason nga nung nagmahay ka sa imong sala. For example, nagmahay ka, nagpalabi kag inong gabi, nagmahay ka, tungod kay nakadawat ka grabe nga hangover. Kana nga rason, dili na langit nun. Nagmahay ka kay na hangover ka. Maglisod kag eskwela, maglisod kag trabaho. That is natural reason, sorrow. That is not supernatural. Nawad-an kag best friend, tungod sa imong pagkachismosa, niya nadakpan ka sa imong amiga nga ikaw nagchismis niya, nawala ang imong best friend, di na siya mutagad nimo. Nagmahay ka nga ano kang nagchismis, kana dili na siya supernatural. Okay? Natural level na kana. Sa kita nga mga anak, gidisiplina kita sa atong tatay, gibunalan ta, nagmahay ta sa atong sala tungod kay gibunalan ta sa atong nanay tatay kinadakpan ta nga nangawat ta. That is natural. That is not supernatural. Okay? Ang natural sorrow dili ni dautan nga pagmahay. Pero dili kani paigo para sa Dios. Para sa mata sa Dios, kining natural nga sorrow dili igo. Kinahanglan gyud supernatural.
So unsa maning supernatural nga sorrow? Magsumikad kani sa mga gitudlo sa atong Ginoo. Okay? Kinahanglan tungod sa iyang gitudlo. Example, nagbahay kita sa atong sala tungod kay kabalo kita nga ato siyang higugmaon labaw sa tanan, sa bugos natong hunahuna, bugos natong kusog, sa bugos natong kasing-kasing. Og ang sala usa ka pagsalikway sa iyang gugma. Kung kabalo ka ni ana, ug maunay rason nga nung nagbahay ka sa imong sala tungod kay ang sala mao'y pagsalikway sa gugma sa Dios, supernatural ka na. Pero dili ka makahimo og supernatural kung wala kay atin-atin og katikisin. Di ba? Unsa man imo pagkabalo sa mga gipahibalo sa Dios kung ikaw wala ka nagbasa sa Bible o wala kay atin-atin sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Kaduha, matawag nga supernatural ang rason sa imong pagmahay kung ikaw ang rason sa imong pagmahay nagsumikad nga ikaw nakahibalo nga ang mortal nga sala mao'y makaputol sa imong relasyon sa Dios ug mo resulta kini sa pagka-impyerno kung dili mahinulsulan, o mo resulta kini sa pagpundo sa purgatorio kung ang mga temporal nga mga silot dili pa mabayaran. That is example of supernatural. Isa pa yun, supernatural ang rason kung ikaw nakahibalo nga ang atong mga sala mo'y hinungdan nga ang atong Ginoong Hesukristo gilansang sa krus. Tungod sa atong sala, siya namatay sa krus. Kung maunay rason sa imong pagmahay sa imong sala, that is supernatural. Next, kung ang imong pagmahay sa sala tungod kay kabalo ikaw nga ang sala mismo, sa Tagalog din, hateful by itself, no? Kasuklam-suklam sa iyang pagkasiya, sa iyang pagkasala ng daan mismo, dautan na kayo. Murag imagine nimo nang murag na iulod nga nagalatay-latay palibot sa sala. Ang sala tan-awon nindot, lami, buhaton, pero sa likod ana giulod. Ha? So kung ang atong pagmahay sa sala nagsumikad niini nga mga pundasyon, mga nahibal-an nato sa mga pagpanudlo sa Dios, kana supernatural. Okay? Number 2. Number 1, it should be interior. Number 2, it should be supernatural. Number 3, it should be supreme. Dili ni ice cream, Selecta Supreme. Supreme meaning nga makita nato nga ang moral evil, ang sala, mao'y pinaka dautan sa tanan sa kalibutan. Ingon to si Saint Teresa of Avila. One time natulog siya gabi na, no? Tuwang gabi nakamata siya, nakatimaho siya og asupre, aso, baho kayo. Paglingi ni Saint Teresa of Avila, naa niya sa iyang atubangan ang demonyo gangisi, taas kay ngipon bangkil kalayo, gasiga ang mata sa iyang atubangan. Unsay tubag ni Saint Teresa of Avila? Ya ay, ikaw day na yawa or Satanas. Niliso siya og natulog og balik. Ano man? Ningon siya, mas kahadlukan pa nato ang gamay nga sala ikumpara sa mga pila kalibo ka demonyo sa atong atubangan. Kaya ang demonyo, ang mga tao nga makapatay sa atong lawas, dili makatandog sa atong kalag. Pero ang sala nga atong buhaton bisagon sa kagamay, makaapekto sa atong kalag. Mao nay pinakahadlok.
no? Patyon ka, pasipalaan ka, pero ang mortal nga sala mao'y makapatay sa imong kalag dito sa impyerno. So, supreme. Imong tanawon nga ang sala nga pinakadaotan sa tanan. O determinado kita to suffer anything. Handa kita, kung si Saint Blanche ba, uyon pa ko makita kang patay sa akong atubangan, makahimo lang kag mortal nga sala. Determinado kita sa pag-antos bisag unsa, dili lang makahimo og sala. No? Rather than pasakitan nato ang Ginoo. We are determined that we shall, with the help of His grace, suffer anything rather than offend Him again. Mao na yung motto ni Saint Dominic Savio, I'd rather die than commit a mortal sin. Mas may pagmamatay ko, Ginoo, kuha ako karon kumpara sa makahimo ko og mortal nga sala. Mao na prayer ni Saint Dominic Savio. Ang uban, kita, sayon-sayonon lang ang mortal nga sala. No? So, with the help of His grace, no? Kabutang diha, with the help of His grace. Importante kay kini. Taba sa panabang sa iyang grasya. Nga naman, sa atong kaugalingon, dili gid nato madaog ang tentasyon. Atong kaugalingong kusog, di kita madinaugon. Oh? Kinanglan musalig kita sa Dios. Okay. Now, nagampo kita sa Dios. Nga tagaan kita kalig-on. Nya mo ingon tag kada adlaw na ako simba, sige na og rosaryo, lig-on ako. Sulayan ka nako, no? Sulayan ka nako nga kung unsa gyud ko kalig-on, mo sulod ko sa isa ka kwarto nga ang babayi gwapa kaayo niya naghubo. Sulayan gid ako kung lig-on ba gyud ko, sayop ka na, ha? Dili na pwede. Bisag unsa na ikaw kalig-on o nangayo grasya sa Ginoo, great mistake to test the supremeness of our sorrow. For example, kanang mayong kag, I wonder whether I would be chaste if I were locked in a room with a nude and seductive woman. No, ayaw sulayi, ayaw tistingi ang inyong kalig-on, kay di gyud mo makadaog sa yawa. Palayo. Padulong pa lang ang tentasyon, palayo. No, palayo. Kay di gyud ka makadaog, mayong kag mo negotiate ka sa yawa, imong istorya-istoryahon si Lucifer. No, you cannot negotiate with terrorists. Okay. God will not let us be faced by temptations that we are beyond our power. Amen? Dili ko no muhatag ang Ginoo og mutugot nga tagaan tag tentasyon nga labaw pa sa atong kusog nga makaresist. Di kita niya tagaan. Walay taong makaingon nga nahahagbong yug ko tungod kay grabe gyud nga tentasyon. Bisa pag ikaw siguro, no? Di gyud ka makaluwas ato, di ka makasultihan na. Kaya ang Ginoo, di mo tugot kung dili nimo kaya. Kung mutugot man gani ang Ginoo og grabe nga tentasyon, extraordinary nga temptation, muhatag po siya nimo og extraordinary nga grasya para imong malampuasan kana. So number 1, interior. Number 2, unsa man to? Supernatural. Number 3, supreme. Og number 4, dapat universal. Meaning sa universal, nagmahay ka sa tanan nimong sala. Okay? Nagmahay ka sa tanan. Example, nangawat ka. Nagkurap ka. Nagtanaw kag ball.
nangabit ka, nagsyabo ka, tanan nagmahay ka, pero usara ang imong wala gimahayan, katong imong pagpangabit nya sige nimong balik-balikon sa imong hunahuna, ay kalingaw ato no, nagmahay ka sa tanan pero kining usawa nimo gimahayan, dili pwede. Dapat tanan imong mahayan. Amen? Tanan gyud. Kay nga naman, bisag usa lamang ka mortal sin, igo na sa pagputol sa atong kinabuhi. Usa lang ka mortal nga sila, igo na sa pagputol sa atong relasyon sa Dios. No? For example, gilaparo nimo ang imong amigo, kalima. Nga, paghuman, nangayong agpasaylo kaniya pagkauma. Moingon ka, Brad, sorry kaayo sa akong paglaparo nimo ha. Katong upat kalaparo, nagmahay gyud ko ato. Katong usa wala. Enjoy ko ato. Pasayloon ka sa imong amigo. Katong upat nagmahay ko, pero katong usa wa atong nagmahay, ganahan kay ko ato. Pasayluhon ka no. Ang tanan mo imong mahayan. So ang natural sorrow, for example, kato nagmahay ka tungod kay ikaw na hangover, dili na siya madawat sa Dios, no? It's not true contrition. Okay. Niya pagyod. Imong gilibak o gichismis ang imong amiga, for example, niya mo yung kag best friend, sorry gyud kaayo, nakasala gyud ko nimo, gidaot ko ikaw, no? Gilibak ko ikaw, pasaylo ako, pero di ko ka-promise best friend nga dili na ko na utrohon. Kay kung ganahan ko mulibak og mudaot nimo, ako nang utrohon. Kung mauna ang imong pagpangayog pasaylo, pasaylohon ka kasi itong best friend. Best friend, sorry, pero manangid na ko daan nimo. Kung ganahan ko mulibak nimo, libakon lang punta kag utro, ha? Dili pwede, no? Dapat mangako gyud ka, determinado ka nga, best friend, I will do my best nga di na ginako utrohon. Sure ba kang mautro nimo dili? Dili. Di man gyud ka sure kay tao ra man ka, di ba? Pero kanang taknaa, determinado ka nga di gid mo utrohon. Mao nay gipangako pangayo sa Dios. Nga sa pagpangayog pasaylo, determinado ka nga di nimo utrohon. Dili ka mangayog pasaylo sa Dios, Lord, sorry, nakipag-sex ko sa akong girlfriend, pasaylo ako, Lord. Pero ugma, na di kay schedule, amuadto na pod mo og hotel. Next week, gaplano na pug ka. No. Determinado gyud ka, di na gid mo utrohon. Ang Ginoo dili nimo malimbungan. There is no such thing as a true act of contrition without accompanying purpose of amendment. Example, nangumpisa lang usa ka tao dito sa pare, Father, bendisyon na ako kaya ako nakasala. Unsa may sala nimo? Na ako'y kalibin. Wala mi kasal, nagpuyo-puyo lang mi. Okay? Nangutana ang pare. Nagmahay ka sa imong sala? Yes, Father. Kanusa nimo undangon ang imong relasyon nining imong kapuyo-puyo? Ay, dili pa sa Father, di pa ko ready. Kung wa kay plano bulagan kanang bayhana o kanang lakiha, wa pa ka nagmahay sa imong sala. Okay? Dapat diha, kung ready na ka mga pasaylo, undangan. Father, pusher ko og syabo.
dapat sa pagpangayog pa sa ilo, ready ka undangan ang pagbaligya og siyabo. Kung magsige ka po kagbaligya, wala ka ng mahay. Amen? Okay. So, ang purpose of amendment, unsa may meaning ana? Ang meaning ana, honest resolve to avoid sin. O, number 2, to avoid near occasions of sin. Unsa man na? Naningkamot ka, ngalikayan ang sala, dili na utrohon. Kaduha, naningkamot ka, nga magpalayo sa okasyon sa sala. Unsa man ang okasyon sa sala? Kanang mga sitwasyon, lugar, tawo, butang nga makapaduol nimo sa sala. Kuha ninyo? For example, naay mga butang nga makapadali nato sa pagpakasala. Wala, dili pa siya sala, pero murag near occasion, makapaduol nato sa tentasyon. Example, ang pagbasa og mga sexy nga magasin. Kadungog na mog FHM. FHM, kita nga mga Kristiyano dapat dili mo punit og FHM. Ha? Mao kana ang magasin ni Satanas. Dapat nato na boykoton. No? Bandera, mga bold, mga romance novel nga mga daghan kissing scene nga mga grabe, likayan. Kay kung sa sige na tog basa ni ana, magbasa na, mahulog ta. So kanang mga bagay palayuan. Okay? Sa uban nga mga tao, dili parehos ang near occasion of sin sa tanang tao. Magdepende sa kada tao. Example, nayo sa katao nga dili siya makakontrol sa pag-inom. No? So, ang tao, kabalo siya nga kung makasulod na gani siya sa bar, di na gid siya makapugong. Magsigi-sigi na lang yun, hantod mahubog siya, hantod makuyapan sa kahubog. So, para niya ng tawhana, magpalayo siya sa bar, di siya musulod sa bar. Or, dili mukuyog sa mga grupo, nga likayan niya na ang mga tao, likayan niya na ang bar. Ang pagsulod niya sa bar, iyang gisulod ang iyang kaugalingon sa tentasyon. Gisulod niya iyang kaugalingon sa near occasion of sin. Ningon si Agustin, ang pagkuyog niya ng mga tawhana, nga kabalo ka, nga mao'y nakasala na daan ikaw. Venial sin. Okay? Venial sin. For example, sa mag-uyab, kabalo na gid sila, nga ang ilang mga bastang edad o mga 20, 10, ang feeling ana, ang hormones ga uros-uros, di mapugnan. Kung kamo lang duha sa usa ka kwarto, kamo lang duha sa usa ka auto, ngit-ngit, dako ang tentasyon nga magkamang ang imong kamot. O magtan-aw pa lang mo na anay kurinte. O di man pwedeng kamong duha magrosaryo diyang duha. No? Pwede unta, pero imposible. Kamo lang duha sa isa ka lugar, ngit-ngit, dili na maayo. That is considered near occasions of sin. Walay maayong laki ni anang sitwasyon na. Bisag unsa ka kalig-on, kung ang babae sa imong tapad, guwapa kayo, humot kayo, maglisod yung ka o negotiate sa yawa. Imong gibahog ang imong kaugalingon sa pagpakasala. Lain na gid siguro kung bayot ka. Kaya bisag unsa ka guwapa imong tapad, wa gid ang effect, no? Sige kag tan-aw security guard dito. Anyway, so mao na siya, no? Near occasions of sin, nag-aampo kita. Ginoo, pasaylo kami sa akong sala,
Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala ka namo. Ayaw kami gipatugyan sa tentasyon. Ilayo kami sa panulay. Sige tagampo ana, nya kita usahay, kita pa'y nagapaduol sa atong kagalingon sa tentasyon. Kaya atong rason mao ni, wa man ko'y gihimong dautan. Nagstorya raman mi, wa man mi. Pero ang yawa hinay-hinay. Murag kita ni ng baki. Gusto ninyo lutoon ng baki nga buhi? Sulay gani. Pagpabukal mo og init tubig sa kaldero, ilabay ang baki, moambak. Pero pag sulayin ni eksperimento, ayaw lang po, luoy po ng baki. Pag kaldero, bugnaw nga tubig, ibutang ang baki, maglangoy-langoy, mag-backstroke. Butangi kalayo, butangi guling. Hinahinay yung init, may yun ang baki. Wow! Init gamay, no? Nindot. Dungaging kalayo. Hanto hinay-hinay, hantod mo bukal, wa siya kabalo. Luto na siya. Dili hinay-hinay lang. Ang tentasyon hinay-hinay. Wa man mi daotang gibuhat. Ha? So mao lang ina example ni Boss Sanchez. Kana office mate. No? Mag-text. Tapos kuyog silang duha, sila lang duha mukaon. Uy, nga naman sige man magkuyog kamong duha ra. Ay, wa man migihimong daotan. Harmless na bitaw. Kamo, mga ususiro, gid mo, labtanon. O, tapos, posturya na problema, isa problema, hantod, madevelop. Tapos, ngayon, kapila man po kamo text niya. Mga, sa isa kadlaw sa imong office mate, mga kabahinti ra gud sa may mga text. Take care, cause I care. It na yo. So, diha na magsugod. Muna yung may tabo nga, emotional adultery. Hinay-hinay lang. No? Okay. Past experience usually will tell us what for us are nearest of occasion. Kita mo'y nakaibalo. Basing on our past experience, kung unsay mga okasyon nga masyot kita sa pagpakasala, hinay-hinay lang. No, kapila na ta ka beses nga ningon di nagyug ko. Pero magsugod na ganin ng ginagmay step by step diha na pod. Mo na nga diha para lang sa punuan, cut. Tanan nga mga peligro sa atong spiritual well-being, no? Lugar, butang, aktibidad, person dapat natong likayan. Maningkamot kita. Okay? So kitanan nga mortal sin, mahayan o pangayawag pasaylo. Okay? Pero sa venial sin, bisag dili tanan nga venial sin ang imong gimahayan, madawat. Nga naman, kaya ang venial sin dili man makaputol. For example, naa kay venial sin nga gimahayan, ang uban wala, mapasaylo gihapon. Dili pareho sa mortal sin nga kinahanglan tanan yun. Venial sin pwede partial. Pero mas nindot yun kung tibuok. Pero kung partial, madawat ra gyapon sa Ginoo. Pero kung partial, binlan pagyapon nimong venial sin, dili kini maayo sa atong spiritual life. Makapahuyang, no? O kini nagapakita sa atong gugma sa Dios nga low level. Low level ang atong gugma sa Dios. Okay? So dili ego nga ato lang isulti ang atong mga sala sa pare, kundili determinado gyud kita nga dili utrohon-utro. Kaya ang kung wa kitay determinasyon sa dili pag-utro, mura kita hipokrito. So, how can I be sure nga na ako'y firm purpose of amendment? Ang tubag, by keeping our mind on the now. Karon, ha? Karong taknaa. Kung matubag nimo pangutana, karong taknaa, naningkamot baka o determinado baka nga dili nimo utrohon. Kung makatubag kag yes, meaning sincero ka.
Ayaw na ito huna-huna ang future. Kaya wa may nakahibalo sa future kung mautro ba nimo tong dili. Basta karon, sure ka nga di gyud ka gusto imong gidumtan ang sala. Murag kung mahimo pa lang kasukaon ka nga imong tong gihimo. Mga igsoon, dili maayo nga human nga ikaw napasaylo ng umpisal. For example, nang tanaw kag bold, mortal sin, nang umpisal ka, nga imo gihapong balik-balikon ug gunahuna atong imong sala sa una nga napasaylo na, meaning wa ka nagmahay. Kuha? Katong nag-enjoy kay ka sa imong pakipag-sex sa imong girlfriend. Gipangayoan nato nimo pasaylo pero imo gihapong gikuan. That is wa gihapon ka nagmahay, sala gihapon ka na. Kung matintal gani ka nga maghunahuna og balik, dili pa na siya sala dayon. Abugon nimo, Lord, tabangi ko, naanap po ng hugaw sa una-una. Ampo dahi ka, maghimaya ka Maria. No? Dili pa na siya sala kung naay musulod nga hugaw sa imong una-una. Di pa na siya sala dayon. Mahimo na siyang sala kung padugayan gid mo. O mag-enjoy na ka nga mayon kag lami na gyud, no? Pero kung pag-abot sa imong una-una, nakabantay ka, ops, di mo, ampo, tabangi ko, Lord, naanapod. Okay. So, naay mo text na ako sa radyo, Brad, kapila na ako ni balik-balikan nga sala, pasayloon pa ako sa Ginoo. Brothers and sisters, the good news is, how even 100 times, 1,000 times nimo nadagma, basta di lang ka mo undang sa pagbangon, pasayloon ni ka sa Ginoo. Kung sige kag pasaylo, sige kag pangumpisal, di moabot ang panahon nga maundang ra gid nimo na. Wala na nagpasabot kay sige kag balik-balik pagkatumba, di na ka maka successful. Eventually, you will succeed. Kaya nga naman, sa sige nimo pangumpisal, tagaan kag grasya nga ikaw mahimong maligon, mahimong maligon, mahimong maligon. Ayaw yung surrender, ngayon kag wa na yung tsansa. No. Ang mountain climber, musaka siya 4 ka steps, muslide na po siya pabalik og 3 ka step. Ginansya ra siya usa. Saka na po siya 5, balik slide na po siya 3 ka step. Pero kung di gid siya mo surrender, maabot gid niya ang taas. Summit. Kinatumyan. So a person who may have had the misfortune to fall into a habitual sin, whether it a habit of impurity, anger, or uncharitableness, it is the present moment, the present intention that is important in confession. Karon, ayaw surrender. Ayaw parehas kay Judas, nga ni surrender, naghikog na lang. Si Judas, kung wala mi surrender, nangayon pasaylo sa Dios, parehas kay Pedro. Si Pedro, gibudhian niya ang Ginoo katulo. Si Judas, gibudhian niya ang Dios kausa. Si Pedro katulo, pero gipasaylo kay wala ni surrender. Parehas ka aning tawana. Usa na lang unta ka hapak, mga diamonds na unta. Kung musurrender ka, wa gyud ka. So, mao kada ang lesson. So, it should be